Ano ay bata nga nakadapit sa atensyon sa mga netizens human daw wala maka-move on sa kulbahinam nga duwa sa basketball sa iyang daddy. Atong ililahon ang bibong batang bistak sa report ni Marco Reggie Abella. Unya, niyon sa mga tao. Ya, pakpak na ang clap di ay. Ang clap di ay, ang clap. Oh, sus, dribble. Ingon ani ang paghulagway with matching actions pa niining bata nga nag-viral sa social media. Siya si Ron Maverick Anyana o Baby Mavi, 1-year-old taga Barangay Tungkilming, Lanilla, probinsya sa Subo. Daw wala ka move on si Baby Mavi sa gipakitang kaabtik sa iyang baba o iyang amahan atol sa liga ni adto Agosto 5, ilabi na ang makalingaw nga singgit sa mga tumatanaw. Oh, sus, dribble. Wala jud ra bay nagtudlo niya atong time kay duwa to sa iyang papa niya pag uli na mo mao na to iyang reaksyon. Ang iyang pagsunod sa mga basketball moves sa iyang daddy giheart og nakaanig pagdayeg sa mga netizen. Butang nga gipasalamatan sa iyang inahan. Thank you sa mga naganahan og nalipay ni Mavi. Nagpamatuod lang si Mavi nga daling motuhop sa mga bata ang unsay ilang nakita kay si Mavi certified nga #1 fan sa iyang amahan. Oh, sus, dribble. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.